Jesus o kamatayan. Sumuway ang tao, walang matuloy, tinalikuran nila ang Diyos. Ako kaayo. Ang tawag ni ini nga problema, sala. Kitang tanan makasasala, no? Gikan sa gagmayng bata ngadto kanato nga mga hamtong, kitang tanan makasasala. So, ingon ang Biblia sa Roma 3:23 na ang tanan nakasala o nahilayo sa kahimayaan sa Dios. Ang tanan makasasala. So, ang tanan makasasala ug pasabot ang tanan nakasala. So, bisan usa lang nakabuok na sala, ang tawag na sala gihapon. Bisan unsa man ang atong relihiyon, nasayod ko nang lahi man ang atong relihiyon dinhi, pero kitang tanan makasasala. So kining sala dili maayo sa ato ang kinabuhi. Kaya naman, mao ni ang nagpalayo sa atong relasyon sa Dios. Mao ni ang rason na si Jesus mianhi sa kalibutan. Kabalutan, di ba? Sa kasaysayan, matunggan na to sa radyo, makita na to sa TV, nga si Jesus, ingon ng Biblia, nga siya, gipanganak dinhi sa kalibutan. Pero siya gipanganak, dili nga gipanganak sa tungod sa buhat sa tao, nga lalaki o babae. Kundi gipanganak siya, pinaagi sa gahom sa Dios. Nga siya, mismo, mianhi sa kalibutan, pinaagi sa pagpanganak, o siya, midako, mihamtong, kay tungod, gikinahanglan nga, luson taniyak tanan. So, ang rason nga nung si Jesus namatay dito sa krus, kay tungod gikinahanglan taniyang luwason. Dili lang po gikinahanglan taniyang luwason, pero gusto taniyang luwason. Kay ano, seryosohon na to, tapos ako magagiya sa inyo ha. Buhat kasi ninyo, okay? So, buhaton na to, surrender ta kang Jesus, taas na to itong kamot, no? Taas kamot, o taas kamot. Jesus, salamat sa imong pagmahal para na ako. Makasasala ko, angayan ko, nga ma-impyerno. Pero ikaw, sa ka-Diyos, may gugmaon, puno sa grasya, mianhi sa kalibutan. Ikaw ang namatay, puli na ako,